Sa dihang nakaandam nami para pliti o pamasahe, i-release na daw ang ayuda, perti pa na mo nga likaya. Pag-abot wala na mo damha, nga nahutdan di ay sila kwarta. Matod pa iskedulan ra nila, kanos akaha na mo makuha. Ning labay na ang pila ka bulan, among ayuda mura gilumutan. Ang alibay nila balik-balik lang, dili jud katuuhan. Unya ang reklamo sa uban, wala sila mapilian. Dako na tao nagkikatabang, kining ayuda nganong pinili man. Ayuda, ayuda, asa na ang ayuda? Ayuda, ayuda, asa na among ayuda? Ning labay na ang pila ka bulan, among ayuda mura gilumutan. Ang alibay nila balik-balik lang, dili jud katuuhan. Ambot na lang. Unya ang reklamo sa uban, wala sila mapilian. Dako na tao nagkikatabang, kining ayuda nganong pinili man. Dako na tao nagkikatabang, makaabag-abag sa gigutom nga tiyan. Dako na tao nagkikatabang, makaabag-abag sa gigutom nga tiyan. Ayuda, ayuda, asa na? Yeah.